2023. Gipasigarbo sa lokal nga panggamhanan dinhi sa Lamitan City, Basilan Province ang mga kalampusan niini sa paglatas sa pandemya ug sa pagbalik sa pag-angat sa lungsod. Sa iyang State of the City address ni Lamitan City Mayor Roderick Uric Furigay ni atong Hunyo 19 sa City Hall Compound Lamitan Gymnasium, Barangay Maganda, Lamitan City sa Basilan, usa-usang gipakita ni Mayor Furigay ang iyang mga nagmalampusong mga programa ug proyekto ug ang pagpadayon sa mga programang kabilin o gisugdan ni kanhing Mayor Rosetta Furigay. Gipasigarbo usab ni Mayor Uric ang sunod-sunod nga mga nadawat nga awards sa Lamitan sukad pa ni adtong panahon nga ang iyang asawa ang nagdumala sa munisipyo ug hangtod karon sa iyang administrasyon. Matod ni Mayor Furigay, pinaagi sa tabang sa iyang mga konsihales ug uban pang empleyado, paningkamutan nila nga mamaintenar ang dungog nga nahuptan karon sa Lamitan ug palabuan pa nila kini ug mas palambuon pa sa umaabot nga mga adlaw. Today, I stand before you to present the State of the City Report for the period of July 2022 up to this day. It is with great pride that I share the progress we have made in the past years as we continue to strive for the betterment of our beloved city. I am glad to be able to perform this duty on the commencement of my term as mayor of this city again after completing full 9 years in 2004 to 2013. I made this report with a sense of fulfillment and hope. Hope because we can look forward to the future with optimism as we have laid down the groundwork that will catapult us to where we want to be. We have taken steps to raise the bar of performance in 2023. We strive to be a government of performance. Sa iyang pagpamulong, gibutyag usab ni Mayor Furigay ang iyang mga plano, bag-ong mga proyekto ug mga programa alang sa iyang gingsakupan, labaw na sa tanan, sa mga kabos, sa mga pirming gipangbaha, out of school youth, walay mga trabaho ug uban pa. Matod ni Mayor Furigay, mintras siya pa ang amahan sa lungsod, dili siya muhunong sa paghimo ug mga solusyon sa problema ug kakulangon sa iyang gingsakupan aron ang tanan makasabay sa pag-abante sa Lamitan. Gipasalamatan usab sa mayor ang mga ahensya, ang provincial government, LGU, militar, PNP, BFP, Bureau of Customs, MBHTE ug uban pang partner agencies ug stakeholders sa walay puwas niining tabang ug suporta sa iyang administrasyon. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!